Sa ngalan samahan, sana kog sa Espiritu Santo. Ang grasya ug kalinaw sa Dios sa atong Amahan, ug ni Jesu-Kristo atong Ginoo manahakan ninyo. Maigsoon duyog sa tibok kalibutan nga Kristohanon, naghandom kita niadtong gabi di na atong Ginoo mikaon sa iyang panihapon, katapusang panihapon uban sa mga apostoles. Kami nga inyong mga kaparian dinhi sa Mandawi naghangyo usab nga maghiusa kita nga magampo nga mausa kita diha ni Kristo. Iampo sab kami mga kaparian tungod kay niadtong gabi nga si Jesus naghimo sa iyang katapusang panihapon, iya man nga gimugna ang sakramento sa Eucharistia ug ang sakramento sa pagkapari. Aron kita mahimong angayan, hining dakong kasaulugan sa gugma o kamatinud-anon ni Kristo, maghinulsul kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios na makagagahom sa tanan o kanino mga igsoon, kay nakalapas ako dako iamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kanino mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon uta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Nakalapas kami sa imong kaayo, Kristo maluoy ka. Ipadangat ang imong gugmag pasaylo, Ginoo maluoy ka. Himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. O Diyos sa mga mahan, kaniya kami nagkapundok, aron makigsalo sa panihapon nga gihikay sa imong bugtong anak, aron pagpakita sa iyang gugma. Iya kining gihatag ka namo, sa hapit na siya magpakamatay, o gitugyan sa simbahan, aron sa ulugon ang bagog tunhay nga sakripisyo. Nangamuyo kami, nga dinhin ni ining Eukaristiya, makaplagan namo ang bugos nga gugma ug kinabuhi. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoo nga Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Ang Ginoo mingon kang Moises o kang Aaron didto sa Ehipto. Kining bulana mao ang unang bulan sa tuig alang kaninyo. Ipahibalo sa tibok pundok sa Israel nga sa ikanapulong adlaw ni ining bulana kinahanglan magpili ang kada tawo og nating karnero o nating kanding alang sa iyang pamilya ug usa ka mananap matag panimalay. Kung gamay ra kaayo ang pamilya ug dili makahurot pagkaon sa usa ka mananap, ang usa ka mananap tabangan pagkaon sa duha kapanimalay nga managsilingan, magagad sa gidaghanon sa namuyo sa matag panimalay. Bahin-bahina ang mananap sumala sa makaon sa matag tao. Kinahanglan nga ang mananap walay daot. Laki kini ug nagpanawigon og usa ka tuig. Mahimo nga magpili kamo karnero o kanding. Laminga kini hangtod sa ikanapulog upat ka adlaw sa bulan nga maoy panahon nga ang tibuok Israel magihaw mga mananap pagkagabi. Unya magkuha sila dugo ug ipahid diha sa mga marko sa pultahan ug sa ibabaw sa pultahan sa mga balay diin kanon ang mga mananap. Niadtong gabhiuna, aslon ang mananap o kanon uban sa pan nga walay patubo o sa mga utanon nga pait. Ingna ninyo niini pagkaon. Magbakos kamo, magsulob sa inyong sandalyas ug magkupot sa inyong sungkod ug dalian ninyo pagkaon. Mao kini ang kasulugan sa pagsaylo sa Ginoo. Niadtong gabhiuna, suruyon ko ang Ehipto o pamatyon ang mga kamagulangang anak lalaki sa mga tao o mga panganay nga laki sa mga mananap. Kastiguhon ko ang tanang Dios sa Ehipto. Ako ang Ginoo. Ang dugo mo ilhanan sa mga balay nga inyong gipuy-an. Inigkakita ko sa dugo, sayluan ko kamo, o walay kadaot nga moabot kaninyo, inigkastigo ko sa Ehipto. Kining adlaw, mahimong halandumon alang kaninyo. Sa ulugan ninyo kini, ug sa tanan ninyong kaliwatan, ingon nga permanenteng pangilin alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo.
Ang kahalis nga atong gibendisyonan, mao ang pagkalahawat sa dugo ni Kristo. Ang kahalis nga atong gibendisyonan, mao ang pagkalahawat sa dugo ni Kristo. Unsaon ko pagbalos sa Ginoo, tungod sa tanan nga mga kayuhan, nga iyang gihimo kanako. Himnon ko ang kalis sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Ang kahalis nga atong gibendisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Bililhon sa mga mata sa Ginoo, ang kamatayon sa iyang butang mga alagad. Imo akong alagad, ang anak sa imong sulugoon nga babayi. Imong gilugti ang akong mga talikala. Ang kahalis na atong gibendisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong mga panaad ngadto sa Ginoo, diha sa atubangan sa tibuok niyang lungsod. Ang kahalis nga atong gibendisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, kay dadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulun-an nga akong gitudlo kaninyo, nga ang Ginoong Hesus sa gabii nga siya gibudhian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios, o gipikas-pikas niya ang pan og miingon, mao kini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon gikuha niya ang kupa og miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon ninyo nining pan, o sa matag inom ninyo nining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya.
ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Bisperas kadto sa pangilin sa pagsaylo, nasayod si Jesus nga miabot na ang iyang takna sa pagbiya nining kalibutana o pag-adto samahan. Kanunay niyang gihigugma kadtong mga iya nga niya sa kalibutan o gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. Samtang nanihapon si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, ang yawa mihulhog kang Judas, ang anak ni Simon Iscariote. Nasayod si Jesus nga gitugyan kaniya samahan ang tanang gahom o nga siya gikan sa Dios o muadto sa Dios. Busa mibiya si Jesus sa lamesa, gihukas niya ang iyang sapaw o nagbakos siyag tualya. Unya, naghuwad siyag tubig sa palanggana o gihugasan niya ang tiil sa mga tinunan o gipahiran sa tualya nga iyang gibakos. Miduol siya kang Simon Pedro og si Pedro miingon kaniya, Ginoo, hugasan mo ba diay ang akong tiil? Si Jesus mitubag, dili kapakaron makasabot sa akong gibuhat, apan makasabot karaon niya. Si Pedro miingon, dili gayud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil. Apan si Jesus mitubag, kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, dili ka na akong tinunan. Si Simon Pedro mitubag, kung mao ka na, Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kundi hasta usab ang akong ulo og mga kamot. Apan si Jesus miingon, ang nakaligo hinlo na og dili kinahanglan nga manghugas pa gawas sa iyang mga tiil. Kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo. Nasayod ng daan si Jesus kinsa ang magbudhi kaniya, busa miingon siya, kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo. Human niya hugasi ang ilang mga tiil, gisulob pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw og mibalik siya sa iyang dapit sa lamesa. Unya nangutana siya, nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Kamo nagtawag kanakog magtutudlo o Ginoo, ug husto kana, kay mauman kana ako. Kung ako nga inyong Ginoo og magtutudlo naghugas sa inyong mga tiil,
paghinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. Naghatag ako kaninyog panag-ingnan aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, ania na usab kita nga nagkatigom ni ining mga balaang adlaw sa Semana Santa, diin atong gihandom, remembering, atong gisaulog, celebrate, ug atong buhion, reliving sa misteryo sa atong katoliko nga pagtuo. Ang atong kasaulugan karon gitawag og Triduo Pascual. Sa pulo nga Paskwa o sakripisyo ug sa pulo nga Triduo sa ato pa tulo. Kining atong kasaulugan tulo ka bahin pero usa lamang ka kasaulugan. Ang katapusang panihapon nga atong gisaulog Huwebes Santo, ang pag-antos o kamatayon sa krus, Biyernes Santo, ug ang pagkabanhaw nga sa ulugo nato sa bihilya sa pagkabanhaw. Ug hinaot unta nga kini ato gayong sa ulugon nga kompleto nga atong sugdan karon ug atong tapuson sa Sabado sa bihilya sa pagkabanhaw. Kay makulangan ang atong kasaulugan kung dunay kulang ni ining tulo kabahin. Karong adlaw gitawag og Huwebes Santo or Monday, Thursday. Sa Ebanghelyo ni San Juan nga gikutlo, si Jesus mihatag kanato karon dili lang usa, kundili duha or pwede gani masabot nga tulo ka sakramento diha sa simbahan. Ang sakramento sa orden sa pagkapari, ang sakramento sa Eukaristiya, ug ang sugo sa paghigugmaay, Caritas. Ang Huwebes Santo, kung ato kining imaginon ang Ebanghelyo, this is one of the emotionally charged moment sa kinabuhi sa atong Ginoong Jesus. Niining gutlua, iyang ihatag ang tanan nga anaan niya without holding back anything for himself. Sa mga tinun-an nga nag-uban sa atong Ginoo, sa tulo na katuig ang napulog duha. Dili ko kamo tawgon nga mga sulugoon ug ulipon, kundili akong mga higala. Pero labaw pa niining mga pulunga ang atong Ginoo moingon usab sa atong Ebanghelyo karon. Dili lang isip higala, kundili ihatag ko kaninyo ang akong ministeryo or office, that you would not only represent me, kundili mahisama gayud kamo kanako, Christ Himself. Gikan di ay sa kasing-kasing ni Jesus na himugso ang pagkapari. Mga igsuon, karong adlaw gisaulog usab nato ang sakramento sa pagkapari nga karong adlaw gimugna sa atong Ginoong Jesus. Karong adlaw, on the personal level, akong gipasalamatan ang Dios for the gift of the priesthood. Please pray for me. Please pray for us priests as we also pray for you. Kaya tubangan sa Dios, we can never thank Him enough with this gift. For without this gift,
we are nothing. Kung wala kining gasa, wala kami dinhi. And perhaps we can only understand the gravity and the immensity of this gift placed in our hands kung anaa na kami atubangan sa Dios, hopefully ngadto sa langit. Salamat kanunay sa inyong mga pag-ampo. Salamat sa inyong pagsuporta. Salamat sa inyong paghigugma dinhi kanamo inyong mga pari. Sa among pagpasalamat, let us also take this opportunity on behalf sa akong mga kaubang mga pari ug sa tanang mga pari sa kalibutan sa pagpangayo usab ug pasaylo. Forgive me, forgive us, priest, sa among mga kakulangan diha kaninyo. Sa mga higayon nga kami nagkapasakit diha kaninyo sa pulong, sa buhat, sa among mga desisyon, pasaylua usab kami. Karon sa grasya nangayo usab kami nga makapadayon, nga magmalahutayon ug magmatinud-anon niining dako ug bugat nga gasa nga gihatag sa Dios dinhi kanamo. Apan labaw pa niining pagkapari, si Jesus moingon usab kanato karon, I am giving you one last gift while I am still alive, nga mao ang Eucharistia, the greatest of all the 7 sacraments. Si San Pablo sa ikaduhang pagbasa miingon, sa gabii nga siya gibudhian, mikuha og pan. Gipikas-pikas ug miingon, mao kini ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Ug sa ebanghelyo nga atong nadungog, sa Jesus miingon, do this in memory of me. Nindot kini nga mga pulong. It's a beautiful remembering. We remember how Jesus loves us through His death. And so we celebrate this kay siya uban kanato gihapon karon. Sa matag higayon nga kita musimba, dili unta kita mapulan, dili unta kita mahikalimot ni ining misteryo nga iyang gipiyal kanato. Let us not forget that the Eucharist is the last act of Jesus while He was still here. Ang santos nga Eucharistia, ang komunyon nga gibutang sa imong mga kamot, dili lang di ay kini ordinaryo nga pan, kundili sa matag higayon nga imong dawaton ang Eucharistia, hinumdumi ang imong kaugalingon, kini gugma. Si Kristo nga sa iyang gugma mihatag sa iyang kaugalingon para kanato. Mauna nga mga igsuon, magpangita gyud unta kita kanunay sa Ginoo. Uhawon unta ang atong kinabuhi kung kita layo sa Eucharistia, kung kita layo sa Ginoo. Sama nga ang atong Ginoo nagpangita ug uhawon kanunay kanato nga siya magpaabot kanato sa atong pagdawat sa iyang lawas ug dugo. Uhawon unta kita kanunay, gutumon unta kita kung layo kita sa Ginoo sa iyang santos nga Eucharistia. Let us treasure the Eucharist, for this is the greatest possession and person that the Church will ever have. Kay kung wala ang Eucharistia, walay bili ang simbahan. Kung wala ang Eucharistia, kawang ug walay kapuslanan kining simbahanan, kay kini patay kung wala ang Eucharistia.
Sa katapusan, ang pagpangalagad. Dili kini strictly speaking sakramento, pero importante usab kini nonetheless sa atong kinabuhi. Human gayud sa panihapon, human sa Eukaristiya, mihatag ang atong Ginoo ni ining sugo, mandatum novum o bag-ong sugo, paghigugmaay o pag-inalagaray kamo sa usag-usa. Kay niining paagiha kamo mailhan nga akong mga tinun-an. This is the last wish of a dying man. Nagbilin siya og tugon, kay si Jesus sayod siya nga mubiya na siya og mamatay. And that is why he appealed to his disciples, paghigugmaay kamo, take care of one another. Mga igsuon, ato ning hinumduman, kining kabilin sa atong Ginoo. Let us treasure the Lord's last wish. Let us take care of each other. Kay niining paagiha, mailhan ta nga mga tinun-an ug iya gayod sa Ginoo. When we take care of our environment, we take care of our future, and we take care of one another. Kung sa atong pagpangalagad diha sa gobyerno, una ug labaw sa tanan ang katawhan, inay ang kaugalingon, we take care of one another. Kung sa imong pagpangalagad, sa imong pagpanrabaho, kung apil ang uban sa imong mga plano, sa imong mga damgo, sa imong mga panghinaot, apil ang uban, apil ang katawhang Pilipino, then we remember this wish sa atong Ginoo that we take care of each other, that we serve one another, that we love one another. Dili unta kini nato hikalimtan kining kabilin, dying wish of our Lord. Sa matag higayon nga mohimo kitag importante nga desisyon sa atong kinabuhi, apil gyud ang uban. Dili lang ang kaugalingon, dili lang ang akong kaugalingong pamilya, kundili usab ang akong kaigsuunan. Kay nahimo man kitang usa ka pamilya uban sa atong Ginoong Jesus. Mga igsuon, sa atong pagsulod na karon sa Paskwa o sakripisyo sa atong Ginoong Jesus, ato siyang pasalamatan sa dako niyang gugma alang kanato, that He holds nothing for Himself, that He would give His all diha sa krus. Pasalamatan nato ang Ginoo sa iyang gugma sa paghatag kanato sa Eukaristiya. Dili nalayo ang Ginoo kanato, kundili nganha sa atong mga kamot ang Ginoo nakig-uban kanato. Ug atong hinumduman kanunay ang iyang sugo, love one another, take care of each other. Kay niining paagiha, buhi ang Ginoo uban kanato ug kita mailhan nga iya gayod nga mga tinun-an. Hinaot taunta.
Ining gabi sa wala pa siya patya, si Jesus nakigsaloban sa iyang mga tinunan. Samtang nagpundo kita karon, aron sa paghandom niadtong balaang panihapon. Nagigiusa kita kang Kristo ug magampo ngadto sa Amahan alang sa tanan natong mga gikinahanglan. Muingon kita, Ginoo, dungga ang among pagampo. Ginood ka ang among pag-ampo. Alang sa simbahan dinhi sa kalibutan, nga magiyahan unta kita, ngadto sa mas dakong pagsabot, sa hingpit nga gugma ug pag-alagad ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga anaa sa panggamhanan, ug kanila nga may gahom nga makaangin sa tibuok kalibutan, nga makasabot unta sila mahitungod sa Espiritu sa pagpasakit ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga gitintal, nga malig-on unta sila, pinaagi sa panigingnan ni Kristo sa pagkamatinud-anon ngadto sa Amahan. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan nga sakop ni ining maong katilingban, nga kanunay unta kitang magpakita dinhi sa atong kinabuhi sa Eukaristikanhong gugma ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga ang sakripisyo sa Eukaristiya magdala unta nila ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Amahan, nagaduol kami kanimo aron pagpahayag sa among mga gikinahanglan nga nakanimo sa tumang pagpaubos tungod sa gugma ug kamanggihatagon sa imong anak. Ang among tunhay nga pari nga nagapuyo ug naghari hangtod sa kahangturan. Amen.
Nagsoon pagampo kamo, aron gini atong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan magagagahom sa tanan. Ilan sa mga kamot, alang sa pagdaig pagimlayas. Santos nga simbahan. O Ginoo tungod kanamo ang masubsob nga pagsalmot sa misa sa angay nga pagi kaysa matag sa ulog namo sa handumanan nining halad gihimo ang buhat sa pagpanubos kanamo kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Paginuanahan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanihimo. Kanunayog sa tanang dapit. Pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Siya mawang matulog tunhay nga pari. Nga nagtukod nining sakripisyo nga way katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon, nga biktima lang sa mong kaluwasan, o gitudluan kami niya sa pagbuhat nining hahalad, alang sa iyang handumanan. Aron sa pagkaon namo sa iyang lawas, nga gihatag niya kanamo, kami usab mabaskog, ug sa pag-inom namo sa iyahang dugo, nga giulan niya lang kanamo, kami usab mahugasan ug mahinlo ug buhusa. Uban sa panon sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw, Amahan, o gidayeg ikaw, nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak, si Jesucristo, among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, naggikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw, ug mga tao alang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan, o sa kaputli nga gasa, ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Ug busa, Amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan, pinagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo,
sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo nga misugo kanamo sa pagsaulog ni ining misteryo. Nianang gabi nga siya gipudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo ug midaig, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kani pag-usab ni daig, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan, naghandom kami sa kamatayon, nga giantos ni Jesucristo ama alang sa among kaluwasan. Sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit. Kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Naghalad kanimo niining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin, uban sa imong mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol ug mga martir, uban ni San Jose among patron, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay makapadangat sa kalinaw o kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagpanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulugoon si Leo among papa, si Alberto among arsobispo ug sa tanang mga obispo
og sa tanang mga pari, og sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan, dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala pa managhiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuang huron, padayon na sa imong ingarian, ang imong mga igsuon nga nangamatay, nga mibiya nining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha, makatagamtam kami kanunay, sa imong himaya nga wala na'y katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya, uban kaniya, agdiha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diya sa kayo usa sa Espiritu Santo. Ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampok kita sa amahan, atong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ngayon kami kanimo Ginoo, ngayon kaming luwason sa tanang daotan, at agi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamo,
Samtang nagapabot kami nga malahumon, sa pagbalik ni Yesu Kristo, among manunubos. Grabe sa Kristo, nagingon ka sa mong mga apostoles. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa mong simbahan. Ug sibo sa mong kabubuton, hatagi kami sa mong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakan ninyo. Ipakita nato ang timaan sa atong panag-inigsunay. Nagsun kinimaw sa Kristo, ang kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit aron mo kalawat kaniya. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang, mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
magampu kita. O Diyos, sa magagahom, nagadawat kami bagong kinabuhi, gikan sa panihapon, nga gihatag ka namo sa imong anak dinhi sa kalibutan. Mabusog unta kami sa pagkaon, nga imong ihatag ka namo, dinha sa imong way katapusang gingharian. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo.
sensus deficit, ad fermandum cor sincerum, sola fide sufficit. Quante lingua gloriosi, corporis mysterium, sanguinisque preciosi, quem in mundi precio, fructus ventris generosi, nobis datus, nobis natus, ex intacta vivine, et in mundo conversatus, falso verbis semine, sui moras incolatus, miro clausit ordine, in supreme nocte celere, cum supra tribus, observata lege plene, civis in legabibus, Cibus orbe duodene, sedat subis manibus. Verbum caro manem verum, ego carnem efficit, vitque sanguis Christi merum, exis sensus deficit, ad fermandum cor sincerum, sola fide sufficit. Quante lingua gloriosi, corporis mysterium, sanguinisque preciosi, quem in mundi precio, fructus ventris generosi, reservudit gentium. Tantum ergo sacramentum veneremur cerlui, et antiquum documentum novo cedat tritui, prestet fides supplementa